Karon ang adlaw nga Biyernes kung ilang ginatawag sa Katoliko nga simbahan nga Biyernes Santo. Karong adlaw didto sa krus sa Kalbaryo sa dihang nga gilansang si Jesus gibuhi niya ang mga pulong din katapusan niya nga mga nalitok una pa siya nabugtuan sa kinabuhi ibabaw sa krus. Ang ikaduhang katapusang pulong ni Jesucristo didto sa krus sa Kalbaryo mao kini: sultihan ko ikaw karong adlaw, uban ka kanako sa paraiso. Kini ang katapusang pulong ni Jesus mabasa sa Lucas kapitulo 23 versikulo 43. Ang ikaduhang katapusang pulong ni Jesucristo didto sa krus sa Kalbaryo mao kini: sultihan ko ikaw karong adlaw, uban ka kanako sa paraiso. Kini nga katapusang pulong ni Jesus mabasa sa Lucas kapitulo 23 versikulo 43. Diin atong makita ang saad ni Jesus ngadto sa usa ka makasasalang kriminal nga bisan wa magpakita og milagro ang Ginoo sa iyang atubangan apan siya mituo kang Hesus. O garon palagman pa ang atong pagsabot sa usa ka tamis nga saad ni Jesus ngadto sa usa ka kriminal nga pareho niya nga gipaantos sa krus. Ani karon si Pastor Ramil Lianado sa Victory Chapel Christian Fellowship Church alang sa iyang Lenten reflection sa ikaduhang pulong ni Jesus nga sultihan ko ikaw karong adlaw, muuban ka kanako sa paraiso. So sumala sa Lucas 14 versikulo 43. In fact, ang story gikan sa 39 hangtod sa 43. Ingon diri sa 43, mingon si Jesus kanila, sultihan ko ikaw karong adlaw, adto ka sa paraiso uban nako. So ang pulong sa Ginoo naghatag og kaning assurance sa mga tao nga moduol kaniya nga ang atong kinabuhi naay kumbaga gahulat nga paraiso, no? Og ang mga tao nining panahona usa kay gayon mibayaw kaniya nga siya Jesus, siya ang Mesiyas, siya ang manluluwas. Apan niabot ang panahon, maura gyapon mga tawhana nga mituklod kaniya nga ilansang si Jesus. So ang pulong sa Ginoo nagapakita nga nganong inana man nga in fact bisan gani karon ang mga taga Jerusalem wa paghihapon mituo nga siya si Jesus manluluwas, no? Mismo sa sarili niyang lugar. Tungod kay sa Malakay 4 nagaingon dito, before the Messiah Elijah comes. Sumala sa pulong sa Ginoo, sa dili pa maabot ang Mesiyas, mag-una si Elijah. So hangtod karon ang mga tao sa Israel nagpaabot pa kang Elijah. Apan subo nga pamalandungon ang pamaagi sa Ginoo, di masabtan sa tao, ang pagbalik ni Elijah miagi kang John the Baptist. Siya ang nag-andam sa dalan para sa kaluwasan. So but pasabot, kumbaga si John the Baptist na ang nag-una karon para siya, dili na si Elijah. So pwede nga kaning duha ka kriminal siyang tapad. Ingon ang isa, kung tinuod ka nga Ginoo, luwas sa imong galingon, apil mi. Kung imong sabton, kumbinsido po ning isa nga wagay siya kaluwas. Siyang kaugalingon, apil ba kami? Pero wa siya madani adto. So, pwede nga kining usa ka taong kriminal nga naa sa cross, daan ang nakadungog kay Jesus. Pwede nga nadungog na niya daan, kumbaga, nanay mga hungihong nga nadungog niya ang mga milagro ni Jesus, ang kamatayon ni Jesus sa ang paglutos kay Jesus, ang mga patay nga nabanhaw, ang mga buta nakakita, pwede nga nadungog na niya daan dito sa prisuhan. Apan niabot ang panahon, makita nato nga sadyang tuan na siya sa cross, nakapamalandong siya nga kining tawhana mao ang maluluwas. In other words, niabot ang punto sa iyang survival instinct, no? Namatay survival instinct nga kumbaga
wala say last chance, mamatay naman siya. Wala na kumatod pa, wala na padrino nga muluwas siya, mamatay na gyud siya. So this time, nagbaton siya og paglaom ni ining tawhana nga surely para siya kini ang maluluwas. So niingon siya nga Jesus, ayaw biya ko kalimti. So pagtuo ra to. Grabe no, ang atong access sa Ginoo pagtuo lang. So kining tawhana tungod sa iyang pagtuo, Roma 19, kung kita mo kumpisal sa atong mga ngabil nga si Jesus mao ang manluluwas. So kining tawhana usa siya nga nakadawat sa benepisyo sa iyang pagtuo. Okay? Do walay milagro nga nahitabo nga nanaog siya sa cross. Walay milagro nga nahitabo susama sa patay na banaw, bakol na katindog, buta na kakita. So pwede unta nga ang lansang makatanggal siyang mga kamot. Pero bisan walay milagro, pero nagatuo siya nga surely kining tawhana mao ang maluluwas. Tungod kay sa unang panahon, no, before ka makabaton og kaluwasan, dapat may patayng mananap patyon. Matut pa sa Hebreo 10, no? Kumbaga, ang mananap inosenteng dugo. Wa may sala ang mananap. So sa Levitical law, no, matud pa nga dili ka pwede nga walay dugo nga ipaula. Dapat nay inosenteng mamatay. So, put pasabot nga kung ang tao mapasaylo siyang sala, dapat nay dugo mamatay para bayad siyang sala. So, diri niining panahon na, no? Niingon siya kang Jesus, Ginoo, ayaw ko kalimti. So, put pasabot nga pwede nga niadtong higayon na nakabaton siya opportunity nga mismo face to face, directly, nakakonfess siya sa Ginoo, nga ningon siya, Ginoo, pasaylo ako. So, sadyang niingon siya karon nga Ginoo, ayo baya ko kalimti, sumituo siya, nga kining tawhana, mao ang Kristo. So, ang Biblia nagaingon, ang bayad sa sala, kamatayon, but pasabot, para mabayran imong sala, dapat na'y mamatay. So, kining usa ka kriminal, nga miangkon siya, nga si Jesus, pwede mahimong bayad siyang mga sala. Then aduna siya saad nga nahitabo. No, kung makita nimo kini tawhana wa na nagbinutan. Wa na siya nanaog para magpabautismo, wa na siya mangigala og wala na siya chance kumbaga para kambyuhon niya ang kinabuhi, pero tungod lang mikumpisal siya nga siya si Jesus, siya ang manluluwas. And then right that time nakabaton siya assurance nga siya pwedeng makauban ni Jesus dito sa paraiso. So, mangigala, ang lesson nga itong makuha diri, unang-una is, dapat na'y mamatay para mabayaran ang atong sala. Okay? Roma 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon. But pasabot, dapat na'y mamatay para mabayaran ang imong sala. So, makita nato diri, no, nga dapat naay inosente nga tao, walay laing pwedeng inosenteng tao nga mobayad sa atong sala, gawas kay Jesus. Ikaduha, pwede nga kining tawhana mangigala nakabaton og assurance, it's because this time makita nato no nga ang iyang faith lang ang true access. Na si assurance no. Kabalo mo ning faith. Sometimes kaning faith, genuine faith results ang ato ang gitawag assurance for our salvation. So mituo siya. So tanan ding tao nga motuo kay Jesucristo, pwede siyang makabaton og assurance. Tanang tao nga budol kay Jesus, but make sure nga ang atong pagtuo accompanied by our batot pa genuine faith followed by works. Mo result ang ato ang outcome sa atong gituohan. Okay? So atong makita nga kining tawhana mituo lang. So but pasabot karon panahon na kita nga buhi pa. Samtang buhi pa ta pwede po ta makabaton og assurance. Mao ni sahad sa Ginoo. Roma 2:8-9 dili pinagi sa tong paningkamot. But pasabot nga ang tao kumuduol kay Jesus, maginulsol siya mga sala, pwede siya makabaton og assurance. So this time kining tawhana, praise God, in spite of sa iyang mga failures, it doesn't matter. Wala na si Jesus na ngay requirements. Enough na nga misalig siya without evidence. Enough na, no? Sometimes we need evidence, no? Ang tao is to see is to believe. Pero kining tawhana mangigala, wala na evidence. Di na kinahanglan nga na milagro sa cross. Para siya, Ginoo, ayaw ko kalimti, kana nga word, it shows unsang naa siyang heart. So, this time, no, ang akong point diri, gusto lang ipakita ni Jesus nga ang tao, gihatagan niya assurance ang tanang muduol siya. Ingon siya, today,
So, mismo na sa baba ni Jesus, sa iyang last word before sa mibiya, naghatag siya parting words saying, you can have your own assurance. Dili lang kining kriminal, unsa pakahata kung moduol ta sa Ginoo. You can have your own assurance. So pag ingon ni Jesus, today you will be with me. So mangigala, ang last word ni Jesus Christ, nagsulti po siya sa tuwa. Nga karon naa ka sa problema, unsa man ang imong sitwasyon karon, kumuduol ka sa Ginoo, pwede po bingon sa Ginoo, karon dayon, pwede na ko ihatag sa imong kaluwasan. So ang tao, bisag wa pa namatay, pwede siyang makabato ng kaluwasan. Kaya ang atong nauna sa kaluwasan, mamatay ta, matutag langit. Pero di na maong gisulti sa Biblia. Ang gisulti sa Biblia, ang kaluwasan, buhi ka pa, pero ang langit na sa imong kinabuhi. Ang point na ko diri is, kung si Jesus na sa imong kinabuhi, then anytime ka mamatay, kauban imong Ginoo. That is assurance. Okay? That is assurance. So, one thing for sure, niining today you will be with me in paradise, it shows that salvation is not getting man from earth to go to heaven, but real salvation is getting God from heaven and welcome into the heart of man. And that is salvation. Muna ingon si Jesus Christ, no? Naa siya gibilin nga assurance sa iyang last word na ang tao pwedeng makabaton og salvation bisan buhi pa siya. In what way? Susama sa gihimo ni kriminal, no? Nga ningon siya, ni hatag siya pagsalig, ikaw gyud ang tinuod nga manluluwas. Magkakasama inyong nabati si Pastor Ramil Lienado. Magkakasama hinaut-unta nga pareho kita sa usa ka kriminal nga bisan wa niya masaksihi ang gingharian ni Jesus ang panituo kini bisan pa man nga igo ra kini nakabati og unsa og si kinsa ang lamaw nga manunubos. Atong tuhuan ang Ginoo aron atong mapamatud-an sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon o kinabuhi kung unsa kini ka milagroso og labing gamhanan. Magkakasama salamat kang Pastor Ramil Lienado sa Victory Chapel Christian Fellowship atong nakauban karong adlaw nga Biyernes Santo. Alang sa DXDC Holy Week Special 2021 kini sa Radyoman Dudong Ren Lubosmog Tatak Arimen.